So, hello guys. Diyan kadlaw na puntanan guys. Sa pa kadto ko nagluto ni adobo kay hanin siya dadun sa Dumaguete para ni Cristel. Guys, kanang bahon ko. Nagabahon day mi kay para napi masad ang si Cristel dito kay lisod kay kadto ko nya duha ka tab nga. Kanon pun ini sa katab na kay aron ito ra mi magkaon kanon to. Di kay ija man ni kanon sunod niyang hapon. A few moments later. Hello guys, nanadi ko dari sa paskrap pa dari ko guys wala ko panudlay pero kaniyang guys pwede ra man yung kamot-kamot ni mo sudlay. So ang voice over guys kay naitugtog dari sa paskrap. So guys, kaning paskrap guys ang first trip na ni alas 6 ja. Wala ko makaabot sa alas 6 guys, aga naman ko sa alas 7 kay alas 8 lagi ang meeting ni Cristel. So guys, wala ako dari sa sud guys, wala ako nakapag-vlog dagto kay wala pa ko nakapag-vlog pagikan guys kay hindi ko aksidente kanang hinahinay ko gawas kay aksidente mo kuan mo uban man dinas danti naggawas ko manang wala ko makapag-vlog pagikan so naan ako dari sa sud sa simpo so adtos ako sa kuan sa dorm ni Cristel kay mangihi ko. Mangihis ako. Napagaw lagi ka. Nay, nakabuling lagi ni mo ang t-shirt sa likod. Oo, nasandig siguro ka. Mangihis ako. Diyan guys, ang imlol yun na napod dali sa gawas sa St. Paul. So, dali na pagkato siya mag-claim. So, gipadana din ni Mambi agi diyahang persim tuition. So, randa ko ara bakadyo guys kay nasa mga 42,000 kapin ang persim. Diyan guys, kay nagdaw na mamig 5K o 3K. So, nasa mga 31,000 na naman yung bayad. Meeting. Salamat kadyo ma'am. Thank you, Mami B. Salamat kadyo sa imuhang paglab ni Cristel. Nya, fulfilled na gidjahang kuan persim. So padung namin dari sa gym kay dari mag-meeting. So guys, na namin nasulod guys na sugod na og kuan kanang meeting. So daghan na di kadyo ang estudyante dari ng nursing. Giving you the previous amount which was last year. For the lab gown, it was 900. So we are actually in communication pa sa since that's not on how much for this year. Okay? Diyan guys, alas 5 na ning sud ko dari guys kay nagtukong mahuman na sa Cristel nga pa di ay kanang nag-oriente sila karon sa ROTC nila. So halang po siyang gihuwat guys kay muli lagi siya sa uslog. Hello guys, good morning guys. Happy Sunday na tuntanan guys kuan. Wala mi naka vlog lagi gahapon guys kay kuan. Kanang nalubat pag ang cellphone. Diya kuan. Gabi na po din nakaabot kay si Cristel lagi nag ROTC pa. Wala na naman gihuwat. So niuli siya guys kay kuan. Kanang kasi kauban sa buding sa dorm. Ya, araman kasi gagawan gabi guys na ako gibutang dari nga ang gana. Makasib ta dari bubu dari ganang wa maawani. Dari dapita guys di man maawanan. Salamat kay kadyo ni Ma'am B kay diyan nang gi full paid ag bayad sa tuition fee ni Cristel. Gihudtan na ni siya bayad ang whole year. Diya ang whole year niya siya guys kuan 42 kapin. Grabe na ka salamat kadyo ni Ma'am B. Diya kuan way labot pa itong mga books, mga lab gown, mga kuan. Daki-daki dyan kadyo gasto si Ma'am B. Salamat kadyo Ma'am B kay kuan ka ng
Mama dyan nga dream course ni Crystal nga mag-nursing lagi. Diyan hapon guys na nangigulbaan ko kay nag-ROTC sila dyan. Halaghuwat lagi ko ni Crystal. Kuan nga lang daghan gipang sa Japan kay malagi na init. Init ang panahon. Diyan, uwan ra ba po gabi grabe uwan sugod alauna hantod nga 4 siguro to guys. Kuan. Sig uwan. Jaga unos. Hindi man ni maapil og kauwanan dari mga anak guys, di man na mauwanan. Ya. Yan buwak na siya ang kuan. Kulay dark pink. Tubig sa uwan. Ito guys sa sobrang kainit guys, namatay ni ang kuan oh. Saka limon dari ano kang namatay ni siya eh. Kuha na naman nato ni. Wala na sa limon oh. Magpud guys kaya nakainom po og kuha na to hang mga tanim dari. Ay sayang wala na video higapon guys nga daghan na kadto sa buwak nga ingani na nangahog na hinuon. Puno na siya na nga lagas na yung tanan na. Ano din ako ni kay kanira bagikan ra badis buhol. Hindi ta siya gulo na. Kani pud gikan pulis buhol niya. Ano kang nahawan man diha ansa may nawa diha nga. Nahawan man. Grabe jud kasugag kuan gabi. Uwan. Naghang kuan guys wala na kuha guys na. Ana sang gipa. Ano sang gipa kuan na. Gipalaja. Oh, na po'y bag-o guys eh. Na pa ko ipalaja di usa di ah. Pasensya na guys ga hingus-hingus ko kay wan lagi ka nang napay na dito nag-request nga mag wan og cranberry kanang saon paghimo ang cranberry. Di man nato mapulog video jud guys kay ani siya. So sa cut out dito sa nag-comment imo ra ni sang i-blend na nimo siya ga. Butangan nimo og tubig gamay para mo sabaw ba na. Butangan nimo og honey, ug namoy honey. Kay namo koy honey dana. Kapalit man kog honey, man honey ay hang gibutang, pwede ra pud og sugar. Di pud din daghanon kay kuan. Mga daghan pa kadto sa ginog na. Naa sa nagibitay sa daghan. Tapos duha ka kuan guys. So. Sikwa nga bitay to ah. Salamat juga ko sa kuan kay di ta makapamubo. Na dahil kuan na rin guys. Pukoy buwak diha na ligaw. Diya na sagbot na kaya dali ara kadto ning tubo ag sagbot. Kani kay mga sili man na diha ang pamutang. Grabe sagbot guys. Wa sa ko nag wa sagbot. Diya atong pidra di ay og si Inday aw atong pispan guys na paghapon na siya diha.
Ana sang ginluan des ni Agi. Diyan na sang tangtangan kay kuan. Tawag dito. Basta ka jud lamok, nya uso ka jud nagdinggi. Na nag-itlog na pud silang duha guys oh. Nga sa itlog. Ito nga siguro sila sa itlog. Wala na din na kuha na nga tahang tawag ito pipino. Wala na ng tangtangon. Kani nag-harvest milis ni Agi, wala na po siya na nabuwang na tangtangon na po na siya. Ngayon atong kuan noon alpulihan na po na natin siya. Napilay ang sili ta guys oh. Nagalang gili tayo pa nagto. Wala po lang sa pulihan. Magpuli na po taog tanom guys. Kaya na po dahil siya ni kuan. Na po dahil siya ni bunga na kaso lang maldi na ito kuan na siya kay wala may buwak na napakay bunga sa kaya niwa pa kaya na siya kuan. Hindi pa na siya nakuhaan na. So mga to guys, update na po kog Margie. Happy Sunday kay mo. Ato na meron si Cristel sa kuan. Magpa medical. Kaya ron di siya kuan sa ROTC ba. Taga-assist ra siya, taga-rescue ra nga na. Hindi siya yung ganang magpapil dyan sa kanang na mga painit nga na kanang bawal man siyang painit kay ba. Japan man na. Diya bago pa po na siyang gioperahan. So happy Sunday. Ya mahapit pud mi og kuan ni Cristel sa simbahan. Mag-choir din na sa hapon.